Uy. Thank you, thank you. Thank you ha, thank you. Dapat juga butuhan eh. Giliba dyan ako ni Moy. My God. Thank you, Anikap ha. Ha? Ang sikap. Si Tricia man eh. Wala na kakailan ako. Tribusyo ba? AKA Tricia. Sige na, paghubo na. Sige na. Sige na. Sige na, ayan. Sige na ba, paghubo na ba? Dako na ba kayo na akong gihatag sa imuha? Sige na. Di ka maghubo? Ako yung mahubo lagi? Sige na ba? Sige na ba? Iyan mo eh.